Gipadayag Kapitulo 16. Ang mga panaksan nga gisudlan sa kapungot sa Dios. Unya nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog gikan sa templo nga nag-ingon ngadto sa 7 ka anghel. Lakaw ug iabon ninyo sa kalibutan ang 7 ka panaksan nga gisudlan sa kapungot sa Dios. Ug giyabo sa unang anghel ang iyang panaksan ngadto sa kalibutan ug nahiagom sa makalilisang nga kabahong ang tanan nga midawat sa patik sa mananap ug misimba sa iyang larawan. Unya giyabo sa ikaduhang anghel ngadto sa dagat ang iyang panaksan ug ang dagat nahimong sama sa dugo sa patayng tawo ug nangamatay ang tanang binuhat diha sa dagat. Unya gihabo sa ikatulong anghel ang iyang panaksan ngadto sa kasubaan ug sa mga tinubdan sa tubig ug nahimong dugo ang tubig niini. Unya nadungog ko ang anghel nga nagbantay sa tubig nga miingon, matarong ka sa imong mga hukom o balaang Dios, nga mao karon ingon man kaniadto. Giula nila ang dugo sa katawhan sa Dios ug sa mga propeta, busa gipainom mo sila og dugo. Mao kini ang angay kanila. Unya nadungog ko gikan sa halaran ang usa ka tingog nga nag-ingon, Ginoong Dios nga labing gamhanan, matuod ug matarong gayud ang imong mga hukom. Unya giyabo sa ikaupat nga anghel ang iyang panaksan ngadto sa adlaw ug gitugutan kini sa pagsunog sa mga tawo sa nagdilaab nga kainit niini ug nasunog ang mga tawo sa hilabihang kainit. Apan wala gihapon sila maghinulsol ug magdayeg sa iyang pagkagamhanan. Gitunglo nila ang ngalan sa Dios nga maoy nagbuot niining mga katalagman. O giyabo sa ikalimang anghel ang iyang panaksan ngadto sa trono sa mananap ug mingit-ngit ang gingharian niini. Nagpamaak ang mga tawo sa ilang dila tungod sa kasakit nga ilang giantos. Gitunglo nila ang Dios sa langit tungod sa giantos nilang kasakit ug sa mga kabahong. Apan wala nila biyai ang dautan nilang mga buhat. Unya giyabo sa ikaunom nga anghel ang iyang panaksan ngadto sa dakong suba sa Euphrates. Mihubas kini aron kaagian sa mga hari nga gikan sa sidlakan. Unya nakita ko ang 3 kahugaw nga espiritu nga sama sa mga baki nga migula sa baba sa dragon, sa baba sa mananap ug sa baba sa bakakong propeta. Mao kini ang mga espiritu sa mga demonyo nga naghimog mga milagro. Kining 3 ka espiritu nagadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron pagtigom kanila alang sa usa ka gubat niadto unyang dakong adlaw sa Dios nga labing gamhanan. Pamati, muanhi ako sama sa kawatan. Bulahan ang nagtukaw ug nagamping sa iyang besti aron dili siya maglakaw-lakaw nga hubo ug maulawan atubangan sa katawhan. Unya gitigom sa mga espiritu ang mga hari didto sa usa ka dapit nga ginganlag Armageddon sa Hebrewhanong pinulungan. Ug giyabo sa ikapitong anghel ang iyang panaksan ngadto sa kahanginan ug usa ka dakong tingog gikan sa trono sulod sa templo ang miingon, natapos na gayud. Nagpangilat og may kabanha
midalugdog ug milinog ug kusog kaayo nga wala pay sama niini sukad gibuhat ang tawo dinhi sa kalibutan. Kadto maoy kinangilngigang linog sa tanan. Nabahin sa tulo ang dakong syudad ug nagunob ang tanang syudad sa tanang kanasuran ug nahinumduman sa Dios ang gamhanang Babilonia ug gipainom niya kini sa bino diha sa iyang kupa, ang bino sa mapintas niyang kapungot. Nangahanaw ang tanang pulo ug kabukiran, nangahulog gikan sa langit ngadto sa katawhan ang dagkong mga yelo nga ang matag usa may gibug-aton nga mga 50 ka kilo. O gitunglo sa mga tawo ang Dios tungod niining makalilisang nga katalagman.